Hello guys, good morning. We're here at our home. Wow. Nagmixud ang mga salin pa gikan sa Bohol. Pagbiyahe na mo gipadala ni Love ang uban salin sa birthday. Giref lang tapos giinit para makabalik. Guys. Dali na mo. Here's pamahang sa Panimalay. With calamay. Bagulo na calamay. Kamuti. Gikan sa Buda. Dito. Tapos, kamayan time. Kamayan, mas lamig ang taon niya magkinamot, guys. Nagkakontak. Good. Kaong kong bagal. Yun pala ko. Hindi gamitan itong tagahan. Ito mapagod ito. Hindi ito muntika. Okay. Yan pa. Ano pa? Among sudan guys, mga salin-salin yan. Giref. Tapos giinit. Iref para di madaot. Masudan pa. Assorted. Ano? Yeah. Kunin ko. Ito lang. Masarap. Ay, sorry. Sorry. Guys, bye-bye. See you next video.